After ito sa Commission on Human Rights, pwede nga recommend si CHR sa Civil Service Commission regarding sa incident, like katong nahitabo kang Lina kay government man siya. So pwede ni i-appeal ang suspension, demotion or dismissal gikan sa serbisyo if ever kung unsa jud ang gibuhat nun sa kadako or unsa klase nga violation. Mahimo usab nga i-rekomendar sa Office of the Ombudsman o Sandigang Bayan kung adunay graft or corruption involved. So aside from that, liability sa tawo o heads of agency, if ang direkta nga responsible kay ang head sama sa kang Lina, di ba? Iyahamang ata tong head sa office. So mahimong liable ubos sa administrative law or civil service rules ang katong iyahang head. Aside from that, other remedies pwede pa jud mo gamit og ubang balaod kay agano ang ato ang Republic Act kaning Magna Carta is encompasses with other laws such as VAUSI, anti-bastos law, napagi other pa nga mga other laws. So pwede pod gamiton to ni Lina as a ground for violation against sa iyahang head. Pwede pod makafile si Lina og mga damages or injunction sa korte kung mo gid siya dokno iyaha jud ni siyang i-file, or pwede pod siya mag-institute og proceeding para sa appropriate redress ubod sa balaod. And ang filing sa complaint dili makapugong sa ubang remedies ubos pa sa existing laws sama sa 9262 or uban pa nga mga encompassing laws applicable to this.